Ay. Oo. Dahil ako tag utod na kuan inin. Ne. Pare. Yunir. Hindi doon sa isa silingan. Silingan? Oo. Ato binutan dito sa pagputara ninyo. Oh, ato man kadto dito ha, mamabalsa dito. Oo, mabaligwat. Utod na ninyo. Ha? Utod na. Ya pa kay no, abantihan pa ani pagkuan ko pahuman ini magutod ako. Oo, kay kuan man ini. Uno ito. Base kun abutan tayo ng agad ini noon. Uyan ha. Dahil may na iriya na kuanan dili mo kun. Wayay kapon andaw nimo agi. Aw ni minda. Di ko lamang way kapon anay. Lahang man. Dili ba lagi? Way kapon anay ba? Aw. Ay dili sab. Atang si diri sa parehasa ibali adto ka magtabak sa ako. Parehasa sinamutan. Dapat ko. Dalay, ato ano mo. Ah, sa video kay para starring sa international. Piko ta guys, piko.